mag-story dito sa kung saang Norse course nga akong giskwilahan. So ang Norwegian course manggod or studying Norwegian is nana siya upat ka category or level. A1, A2, B1, B2 level. So kami nga mga immigrants is 18 months ang gihatag sa mga sa ilang komuna nga mag-study og Norwegian. So aside sa amo ang mga immigrants nga nakabana og mga Norwegian, naapo ubang mga immigrants and asylum seekers nga mga classmate pud nako sa Norse course. Sila gitagaan sila depende sa ilang nahuman nga depende sa ilang level of education sa ilang ang nasod nga ginikanan. So ang maximum is 3 years sa ilahan, no. So mostly sa mga Pilipino ug sa uban foreign nga mga estudyante is 18 months ana. So kami naningkamot minaw nga makahuman mig gikan beginner hangtod B1 level or at least B1, dili na kinahanglan siguro kayo mag B2 kay kung B1 murag okay naman siya, pwede naman ka maka-apply og trabaho kung B1 level ka nya. Kung B1 level na sad ka, pwede na sad ka magsugod o mag-start sa Bediragunda School or adult education program. So, limbawa ako, nakagraduate ko og healthcare o practical nursing sa Pilipinas no nya. Pag-abot na ko diri gusto ko mo eskwela og adult education, mag-pursue mangingana. So, pwede ko mag-enroll sa Bediragunda School. At least B1 level lang ako ang level sa Norwegian proficiency language. So, mao nang naningkamot mi tanan diri no nga makapasar. Kay aside sa Norwegian, napod mi samfon suskap or mga social studies about Norway. So, pasaron po na namo, no. So, ingana ka importante nga makabalo mi og Norwegian language. So, aside sa part sa ilang integration, isa po na sa mga requirements di ay no, para kung gusto ka mag-permanent residence or kung gusto ka mag-citizenship, isa sa ilang ginapangita ang Norwegian proficiency level. So, bago rang nabot sa Norway katurang June 6 to be exact. So, nakaluyan pod nga by August, opening na sa ilang klase. So, nakapagpa-enroll dayon kuno kay. Pag-abot nimo na diri sa Norway, mga isa kasi man nagikan sa imong pag-abot jud, madto madayon ka ana sa Polity para ipa-register nimo ang imong pag-abot para matagahan ka og national ID. Pag nanakay national ID, diha na ka makahinay-hinay ba? Diha na ka maka-start magpa-enroll, magkuha og bank account number, nga na. So, importante nga, abot nimo diri sa Norway, mo report dahil ka sa Polity after 1 week or 3 days. Nga, tagaan na dayon ka sa imong personal identification number niya. Naka-register na dayon ka sa ilahang murag PSA ba, murag nga na. Abot June, July, August, September, October, November, December. Mag-January, 7 months pa ko ugma. Kalayan sa Ginoo, no? Naka-survive na to sa Kamingaw. Tinood, guys. Tinood dyan yung mga Jumegan nga. Disod mag-migrate sa ubang nasod. Labi na katong Pasko, labi na karon winter. So, tinood yun ang ginaingon nila nga na winter depression. So, nahinay-hinay na dyan ako na siya karamdaman. Labi na nga katong mga times nga. Wala ko'y trabaho, wala ko'y part-time job. Unya Pasko, New Year nga, wala ko nakapadalag kwarta sa amo. Nagod ko'y guilt nga naramdaman. Unya, wala ko'y kwarta niya. Ang imong tanan makita sa palibot kay ngit-ngit. Unang kangit pag mata nimo sa buntag giningadto na kong eskwelahan ngit-ngit pag uli na ko ngit-ngit na. So ang kalain ba Kamingaw ba, so ingana makabungo lang Kamingaw. So ingana. Pero naanad na gud ko nga magpasko, mag-inusara, nga layo sa pamilya kay nag-OFW man kuno. Pero murag lahi ra gyud siya karon nga mga tuig. Maglahi na dyan siya, basta. Unang maningkamot yun mino nga, mapasar na mo ang Norwegian study or language course kay para nakakita na mig trabaho. Kabalo mag-Norwegian, di gyapon ka kakita og trabaho diri nga gusto nimo or kanang tawag ani kanang level sa imong education ba.
So may na lang nung swerte na lang gid mi no nga naa mi mga cleaning job. Part-time job, balag dili mi full-time employee, on-call cleaner nga na. Salamat na lang gid kay sa Ginoo no kay lisod lagi kaayo lagi kung di ka kabalo sa ilang lengguwahe. So mo na no, mo nang daghan nagibati, mo nang daghan nag-ingon sa akong mga based ako nakita sa mga video sa YouTube nga daghan nag-ingon nga lisod kaayo diri sa Norway kung dili ka kabalo mag Norwegian. Kay maski nga mga Norwegian nga hawd sila mag-English. Kung mga apply kag trabaho, dili man jud nila dawaton kung dili ka proficient mag Norwegian. Og isa pa ginahimo po na nila no sa mga Norwegian na mag-study ang mga foreigners sa ilahang language is to preserve ang ilahang lengguwahe ba, ma-preserve pa into generations kay pila ra ba population sa Norway no mga 5 point something million lang, gamay lang jud sila ang daghan diri immigrants. So para mapanatili nga ma-preserve ang ilahang lengguwahe, ang mga immigrants nga moanhi diri mo'y magtuon sa ilahang lengguwahe. So dili sila ang mag-adjust, ang mga immigrants mo'y mag-adjust, no? So ingana diri. So lisod ang kinabuhi pero padayon lang gyapon tano. So mo na. See ya. This is Tak Faridad.